Katawo nga Bisayang hilaw, kaluy ang iyang pangalan, kaniya kamalingaw. Dito siya sa buhol nakigbato-batupig, ugo niya ang mudaong hatagan niya og tip. Kaluy ang hero, siya ang hero ni nanay ug tatay. Ang kwartang gispread mapalit ilang needs para ni Dudong ug Inday. Kaluy ang hero, siya ang hero ni nanay ug tatay. Ang kwartang gispread mapalit ilang needs para ni Dudong ug Inday aron malipay. Katawo nga Bisayang hilaw, kaluy ang iyang pangalan, kaniya kamalingaw. Dito siya sa buhol nakigbato-batupig, ugo niya ang muda ug hatagan niya og tip. Kaluy ang hero, siya ang hero ni nanay ug tatay. Ang kwartang gispread mapalit ilang needs para ni Dodong ug Inday. Kaluy ang hero, siya ang hero ni nanay ug tatay. Ang kwartang gispread mapalit ilang needs para ni Dodong ug Inday. Kaluy ang hero, siya ang hero ni nanay ug tatay. Please follow Bisayang Hilaw and please subscribe my YouTube channel, Ainsley D.